Pero may pangutana sa kuha ba, pila ginasweldo niya ng VA ninyo, boss? Well, akong tubag, matama rapod. Hi, kanida inyo bisayang VA. Karong adlaw, gusto na ko ni i-discuss ning pila joy ginasweldo aning mga VA. Disclaimer lang ha, kaning figures sa tag-discuss karon kay based rin siya sa average nga makita na to pag i-search na to Google. Apila pod rin naman ako ang nahibal-an based sa akong mga kaila, friends nga naapod sa industry. Pero usa ta mo ambak dito sa topic, palitin niya ko yung t-shirt ha, kaning nindot kayo puhon. Puhon, nadra sa ato ang yellow basket. Sige, balik ta. Ang karon man gud ang average karon nga per hour sa isa ka VA kay nasa $5 per hour. So kung imo na siyang i-compute, na ay 40 hours sa isa ka semana. Okay? Og na upat ka semana sa isa ka bulan. So 40 hours times 4, that's pila man na 160 hours times 5 USD per hour, that's $800. Ang $800 pag imuha na siyang i-compute kung pila ang current na exchange rate sa USD, na siya sa 55 karon times 800, maabot na siya between 42,000 hangtod 45,000. Again, kani siya ka average. Wala kanu dako aday no? Well, dako jud siya kay kung isipon nimo, kitang mga VA or kaming mga VA kay ang ginapasweldo, ang sweldo taon namo protira ng layo sa pila ilang actual nga dapat isweldo pag makuha silang empleyado nga naa sa ilahang lugar. Ang average ba jud didto na ilahang per hour sa ilahang empleyado nga pinaka basic nga trabahante kay naa siya sa $7.5. Depende na siya sa kada state. So katong $7.5 dito rin siya sa mga dili kayo na dato na mga state. Pero kung ang kliyente, ang AFAM, kaya naa siya sa kanang mga mahalon o dato na state sa US, musaka po na ilahang minimum wage na iuban $12, $15 to $20. In short, dako kay sila matipid pag mag-hire sila VAs gawas sa US or gawas sa Australia, gawas sa UK o kung asa pa na sila. Now imagine this, na ubang VAs nga na multiple clients, na duha, tulo, upat, maunang maabot sila tag 6 figures. Di pa dyan nato gi-appeal ning uban nga nagko kay great na to begin with, nga ang ilahang per hour dili lang kay $5, na 8, 10, 12, agani ko yung mga kaila nga tag $20 to $35 per hour. Grabe no? Tinuod, grabe jud kadagko ang sweldo sa VA. Mo nang ginaingon jud nako karon nga kailangan jud kung mosulod mo sinani nga industry, mag-prepare jud mo, mag-train mo, learn mo, mag-research mo, invest mo og oras, time, usahay kwarta para makatuon mo unsa yung kailangan matunan, usa pa mo mugunahon na mga apply. Ayaw mo kabalaka, kita tanan natin mga oras and maabot ra gihapon ang panahon na labaw na sa mga tao diri nga nag-aspire o nagkapadayon nga ga-apply. Pohon, pagkakuha gyapon mo client nga para sa inyo ha. Again, palititon ko ninyo. Nadra sa Yellow Basket. Salamat. Bye!